Dugang mga enforcers ang napuno sa puwersa sa Traffic Enforcement Agency sa Mandawi. Ang uban gihulip sa pipila nila ka mga personnel nga natangtang sa trabaho. Ani ang report ni Nico Sereno. Sugod sa miaging adlaw ni report na sa buhatan sa team ang 7 ka mga dugang personnel nga napaubos ng daan og training. Gipasabot sa labaw sa team, Edwin Humawas, ang mga napuno nila tungod sab sa pagkawa sa pipila sa ilang mga personnel. Dunay uban nga ni-resign na. Apan may upat sab ka mga sakop nila nga wala na ma-renew ang kontrata gumikan sa misconduct. Ang ahensya mihimog investigasyon kabahin kanila gumikan sab sa reklamo sa pipila ka motorista. Dili ko mo tolerate gid sa mga personnel na to kung nakasa manggid sila. So doon na tayo due process. Subay ni ini mipahimangno si Humawa sa iyang mga personnel kabahin sa trabaho ug panerbisyo kay dili magpanuko ang syudad kung dunay reklamo ug mapamatud-an sila ni ini. Mamahimong mapadangat ang reklamo sa ilang opisina. Kung doon na manggid sila sala. No nya ako lang awhag sa mga motorist, mga drivers kung doon na sila complain, mungari lang feel free sa atong office kay ngilad man kayo ngadto sa dano mag-away. Ang team dunay 189 ka mga field personnel tanan ug sa kinatibuk-an 318 ka mga personnel sa tibuok departamento. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.